for some people who draws strength from me. Dunay mga parokyano nga moingon, Padre, ikaw ang among kusog. Ayaw pagkaluya, tungod kay kun ikaw luya, asa man mi mukuha og kadasig. Apan mga igsuon, nakapangutana sad ko sa akong kaugalingon, asa man ko mukuha og kusog, unsaon man ako aron sad ma-inspire sad ko. The gospel today, my dear brothers and sisters, we hear the parable of the sower. Migamit sa Jesus og tulo ka mga imahin aron sa pagpasabot kanato sa ebanghelyo karon. Ang tulo ka mga imahin o images mao kini. Una, ang imahin sa usa ka tawo nga magsasabod, the sower. Diin ang Dios o ang Ginoo, God is the sower. Ang binhi o ang seed mao ang pulong sa Dios. Ug ang yuta, the soil nga mao kita, and in particular mao ang atong kasing-kasing. God is the sower, the word of God is the seed, and our hearts is the soil. Mga igsuon, there's nothing wrong with the sower. There's nothing wrong with the seeds. Probably what is wrong is the one who received the seed. Usa kay gayon ni ana niadtong bulan sa Abril nining tuiga, pagsugod gyud niining pandemic, ang Cebu Caritas gawas kami hatag sila og mga bugas dinhi sa atong parokya. Naghatag sad sila mga liso, mga seeds aron ato ning itanom. Ug mao toy hinungdan kun nganong nananom ta. Dunatay batong sa pana ukra, dunatay taong, dunay pitsay, dunay kangkong, dunay alugbati, dunay litos, tanan. Kutob sa mga matanom atong gitanom ni atong Abril. Ug paglabay sa pila ka mga semana o sa kabuan kapin, ang pipila niini namunga. Ug dunay mga nakapangayo ug mga liso niini. Thanks be to God nga ang uban niini nga mga liso nga gitanom dinhi sa atong tugkaran, sa atong simbahan sa parokya, nakabunga gayud kini. Apan kadtong uban wala. Nakapangutana kung nganong wa man makabunga ang uban, nga parehas naman siya nga klase sa liso. Ang tubag nagdepende sa yuta nga gitamnan. Magdepende sa yuta nga gitamnan. As I said, there is nothing wrong with the sower. There's nothing wrong with the seed, but probably the problem nag-agad o anaa sa yuta. Mga igsuon, ang ebanghelyo karon naghulagway og upat ka klase sa yuta. Upat ka klase nga yuta. Dunay yuta nga tig-a, dunay yuta nga batuon, dunay yuta nga daghag sagbot o tunukon,
apan doon na say maayong yuta. Mao kini ang yuta nga tabunok. Mga igsuon, puros kini midawat sa binhi. Apan wala kini makapamunga ang uban. So sa ato pa mamahimo tang pangutanon ang atong kaugalingon. Sa pulong sa Dios, giyon sa nato pagdawat kini sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, o ang ato bang kasing-kasing, matawag ba nato kini nga tabunok? O baka ang atong kasing-kasing batuon o tiga? Are our life fertile to receive God's words to bear fruit? Nagmabungahon ba ang atong kinabuhi diya sa atong pagkabati o pagdawat sa pulong sa Dios? Unsa may giawit sa salmo niining adlaw karon. Ang salmo responsoryo mga igsuon nagkanayon ang binhi nga mahulog sa maayong yuta maghatag og maayong bunga. Mga igsuon, angay tingali nga atong pangumustaon ug unsay naa sud sa atong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios itanom gayud diha sa atong kasing-kasing. Ang pangutana, unsa nga matang sa kasing-kasing ang anaa kanimo? Wala ba kini malumos sa kasuko o kalagot? Karong panahon na, wala ba kini mapuno sa kahadlok o mga kabalaka? Karong mga higayuna, wala ba ni siya malumos sa kasina? Ang imong kasing-kasing dili ba masuk-anon? Ang imong kasing-kasing dili ba puno sa kabalaka o dili ba kini masinahon? O baka dili ba kaha ang imong kasing-kasing na puno kini sa mga pagduda o mga pagduha-duha? Lain pag yung pangutana mga igsuon, kinsa may nagpuyo sa imong kasing-kasing? Ang Ginoo ba o ang dautan? Ang yawa ba mga igsuon o ang Ginoo ba ang nagpuyo sa atong kasing-kasing? Gingon bitaw mga igsuon, kung kinsay naa sa imong kasing-kasing, makita sa imuhang binuhatan. Mabati sa mga pulong nga manggawas sa imong baba. Makita sa imong mga lihok. Sa laing pagkasulti, gingon pa sa uban that we cannot judge a person by mere of his or her looks. Ang tao mutan-aw dayon sa itsura sing isig katao. Ug unsay makita niya sa panggawas sa tao, mao day iyang hukman. Apan ang Ginoo ang gitan-aw mao gayud ang kasing-kasing. Mo na mga igsuon, angay gyud natong atimanon kun unsay naa sa atong kasing-kasing. Dili unta nato usikan ang mga pulong sa Ginoo. Giunsa man nato kini pagdawat, giunsa man nato kini pagpuyo, giunsa nato pagbusog ang atong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Sa una, dikon pa ko, bago pa kong pari,
Ako gyud tong gi-practice nga sa dili pa ko matulog, ako giyong basahon ang ebanghelyo ugma akong basahon pagkagabi ang ebanghelyo alang ugmang adlaw. Gawas nga ako ning basahon magbuhat in taon ko daan og wali a night before, sa dili pa magbuntag, sa dili pa ugma, hangtod nga naanad ko nga sa di pa ko matug before going to bed, before mupiyong akong mga mata, apil sa akong pag-ampo mo ang pagbasa ug unsay ebanghelyo, unsay pulong sa Ginoo ugmang adlaw. And thanks be to God that until this time, nahimo ni na kong batasan, nahimo ni na kong habit. Kay alang nako mga igsuon sa akong pangutana, asa man kumukuha og kusog og kadasig, ilabi na ining panahon naron. Kamo mga igsuon, mga anak, mukuha og kusog sa mga ginikanan. Ang mata ginikanan, ang bana mukuha kusog sa asawa, ang asawa mukuha kusog ngadto sa iyahang bana. Apan labaw sa nga tanan mga igsuon together, kitang tanan magiusa nga mukuha unta kita og kusog dili sa tao lamang, apan ngadto gayud unta sa pulong sa Dios. We can draw strength and inspiration from the Word of God. Mga igsuon, ang kasing-kasing mo'y mudawat sa pulong sa Dios. Magmabungahon lamang kita kung ang atong kasing-kasing tambok, kung ang atong kasing-kasing mga igsuon maayo, kung ang atong kasing-kasing tabunok. Unsay naa sa imong kasing-kasing, mao ang tinuod nga pag-ila kung kinsa ka. Mga igsuon, as I said a while ago, there's nothing wrong with the sower. There's nothing wrong with the seeds, but probably ang problema naa sa kasing-kasing sa tao. Ug ang ebanghelyo karon nagpahinumdom pinaagi sa salmo responsoryo nga nagkanayon nga ang kasing-kasing nga maayo, mao ba to? Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta muhatag og maayong ani. Amen. Amen.